Gumikan sa padayong pag-uwan nga dala sa low pressure area nitong weekend, pipila ka bahin sa Region 7 o Region 8 nakasinati og pagbaha ingon man pagdahili sa yuta. Mga residente nga nagpuyo sa flood ug landslide prone areas gipahikling na. Ani ang unang balita ni Luan Mayrondina. Sub-sub ang pagbantay sa lain-laing waterways sa Silago Southern Leyte gumikan sa nagpadayong pag-uwan, epekto sa low pressure area. Niadtong Sabado, gi-monitor ang pagsaka sa level sa tubig sa Maag River sa Poblacion District 1. Miabot na sa orange o monitoring level ang maong sapa. Ang Maag River sa Silago ang usa sa mga labing dako nga sapa sa Southern Leyte. Laing gibantayan usab sa MDRRMO ang Awayon River, Nakulot River ug Mariquinas River nga nahimutang gihapon sa Silago. Nunot sa pagsaka sa level sa tubig, gialerto na ang mga residente nga nagpuyo haduol sa naasoy mga sapa. Sa labing awahing taho, miubos na ang level sa tubig sa mga gihisgutang waterways. Samtang sa Eastern Samar, gisirad-an niadtong weekend ang bahin sa National Road sa Wright Taft Road gumikan sa pagdahili sa yuta. Giabisuhan ang mga motorista nga moagi lang usa sa Junction Buena Vista Lawaan, Marabot Road. Sa Pikas Bahin, sa Kandihay, Bohol, gumikan sa padayong pag-uwan, gipahikling ang moabot sa 7 ka mga pamilya gikan sa Barangay Kanawa nga gihulagway nga landslide o flood-prone area. Kasamtangang gipahiluna ang mga apektadong banay sa usa ka eskwelahan. Gipabakwit ang mga residente alang sa ilang kaluwasan ug aron mahilayo sa peligro nga dala sa LPA. Ubani Clans Gabutin, Luan Mayrondina, GMA Regional TV Live.